I'm a party girl, she just wanna have fun. Awa, nunsa ka to? Nunsa man imong tailbol sa kabuling mga boss? Ah, nasapit ko species ka po, wapag. Abalik kay danghag po kakayo. Mamaya pa mo tagbuha. Nalinga mo ganyan sa among duha dito ganyan boss. Intawag pa karon makuha ka na sa atong shopper. Si shopper. Ina ba natin shopper? Oo, rinuwan tay dayo mo. Sige. Kanami ko snack kay gutom ko. Boss, kay magandang sa ko. Para maka-snack ka. Ay, kadiso ni pare-pering bossing bulirani. Buana ni. Boss, nautan dag snack ka rin, boss. Wala ba nakakandam? Kung mo kabantay nga nahutdan, boss. Shopping na lang ko, boss. Sige. Ulit ito. Dali. Sige, boss, matos ako. Sige. Magbuhat ko naman. Ito ba dapat ako mga kabasakan nila? Sumunga naman yung kabasakan nila. Bisa ginog pa. A few moments later. Boss, kalimot mariwari na kwarta gipada. Oo, anyong buknoy. Ah, sige. Pagutang sa lahat wala nang itang. Sige, boss. Kulira yung kapoy kay saka babaw. 1 minute 37 seconds later. Boss, di pautang sinang itang. Ikaw na sila wala ko'y kwarta. Sige na lang. Ay na lang kay... Wala lang kung gigutom. Daligod. Dali sa. Kay, nakuingon mo. Unsa nang kuna, boss? Nabantay ka ng ato mga kamay. Pangitag tao diha kay ato nang iharapis ugma. Sige, boss, mangita og taw. Pila man ka taw panginahanglan nimo, boss? Oh, bisig pila. Taman sa imong makuha. A few moments later. Tambay wa tay kwarta ay. Bitaw ka pa tambay wa tay kwarta mo daw. Ta mangita lag trabaho ta kan mga play ta. Tatapo sa imong ginagawa nung nanuwa ka. Ay, may problema din mo. Isog-isog harap. Patri mi ka po. Diyan na kayo mga amigo kay wa mo gabantay sa akong gilakwan kay abi kog tuod. Ay maginuna amigo. Asa di mo padong mga amigo? Mga play kay ta may trabaho. Sakto dai kay hinanglan tog tawa kong bosing. Kay dai dako kayong kamaisang ipa. Sige, asa may mga play boss. Siyempre ari nako kay ako may nangitag tao. Sige, ari sunod mo na ho. Ari sunod mo na. Sa kapit trabaho na. Bitaw, nabitaw ko yung busing dito at tolong mo pa interview kay anong sa inyong trabaho nito. Tatay, papusing-busing ang kang buhanga ka. Hain ka to si Buknoy. Hoy, asa na ka? Asar ko po kanina ni tato. At Yata naman ka nagawa. Bro! Ate mo kung ipagulatan mo tupkar naman yung kahit blood buhanga ka. Correct.
Diin buka ganiya nga tagbaw kog pangita nanak nakit ang mga tao dito. Gini na ako paabot dire isa na lang ka tuig. Wala pa gyapon kaniabot. Asa man sila ka atong interviewon? So ato, kitang mga tao boss. Ato ni pa-interview og kanya pangalan og tagasa sila. Sulod mo sa ako mga opisina dire. Sa manog. Toy, pasakading isa dire. Sino na to kay pasakaon ka? Masig ka to. Masig TV. Masig TV. Masig TV subscribe. Duwa ta sa Uzbek. Saka oy. Saka. Karpita. Kaya pangalan mo saka. Sige, ginapangan. Usaha na sig. Bana diha. Sorry boss, isubo ko ng itang mga boss. Sige, dala na kaysa ba kayo? Okay. Kasi ang pangan. Ang tulingkoy. Ledo. Sakoy. Mang ka? Taga-Sansuglot. Pila ang edad? 32. Takuha namin yung edad. Kaliwat mo ko nila yuyong. Tawag ka pangan nga si Boss Kurokoy. Dapat na ka ng trabaho. Noy, next. Boss, pasako nang sunod. Saka na to. Kasi ang pangan. Ledo. Ay, dili ka madawat eh kay daghan kag kato. Ano ito na maingon niya? Hindi mo guni. Kanang tato. Kagid mo guni boss. Ay kagid sigid diha di ay. Oh, sige, madawat ka. Okay. Masod na ka, madawat na ka to. Gawas na to. Bugnoy! Next! Saka nang sunod. O sige. Ang buntag boss. May nga po sa ako na lang wala ko sa kaong nyati pas muna ko ng buang ning. Atay banana mana. Boss, ingon magod imong asawa na si nang itang. Pasiligan ko na ni imong opisina. Atay itang. Ngalinta man to mga asawa. Hinda dito, sir. Ay, di wa din. Di din mao akong gi. Trabahoan ni ay. Dira ko mo. Di mo magtarong. Uli na ko. Tumukan pang kanina. Sino yung mga Sokoy. Sokoy. Apelido. Sige, tama ka. Yo, upaw. Ah, sige, dawat na ka. Yes, Bugnoy. Bugnoy, next. O sunod. Ikaw na last. Saka na to. Pangan, Burger. Apelido. Burger. Ang gusto nga mo sa ito ang ako mga kamaitan din mag mga tungaw. Kung gusto din trabaho kay taral ko. Yeah. Asa din mga pamilya di ay? Wala akong pamilya boss kay I found a love for me.